Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Kipasabot ni Senator Erwin Tulfo nga lisod gyud kaayo ipasar ang mga balaod kontra political dynasty sa Pilipinas. Tungod kini kay daghan sa mga miyembro sa Kongreso adunay kaliwat o paryente nga politiko. Sa pagdungog sa Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation gahapon, gipangutana ni Tulfo si former Commission on Elections Chair Christian Monsod usa sa mga nag-umol sa 1987 Constitution kabahin sa vague o dili klaro nga definisyon sa political dynasty. Gidugang pa niya nga daghan sa mga magbabalaod mismo ang nakabenepisyo sa sistema. Matud niya, lisod kaayo ipasar ang anti-political dynasty bill. Dugang niya unsaon man pagpasar nga halos puno ang Kongreso og mga paryente og mga pamilya nga naglingkod. Tubag ni Monsod, gituyo sa mga framers sa konstitusyon nga ihatag sa Kongreso ang responsibilidad sa paghubit sa political dynasty. Nagsalig kuno sila nga buhaton sa Kongreso ang trabaho apan hangtod karon wala pa kini matuman. Matud pa niya, gilauman nila nga mag-usab-usab ang sakop sa definisyon depende sa panahon ug maturity sa politika sa nasod. Sa maong pagdungog, giangkon usab ni Tulfo nga siya mismo sakop sa pamilya nga nagsugod na og sulod sa politika. Gawas kaniya og sa iyang igsuon nga si Senator Raffy Tulfo, iyang igsuon nga si Ben Tulfo misuway usab sa pagdagan isip senador apan napakya sa 2025 midterm elections. Matud ni Tulfo, dili kini atake sa pamilya. Ang tumong-ani mao ang pagpaligon sa institusyon o paghatag og patas nga higayon sa tanang Pilipino nga mahimong lider. Mahinumduman nga niadtong una, giingon ni Tulfo nga andam siyang molaya sa Senado kung ipasar ang usa ka anti-political dynasty law. Samtang ang Makabayan Bloc mipanaw na usab og balaod sa 20th Congress aron ipatuman ang tinuod nga pagbawal sa political dynasties. Usa ka panukalang balaod nga dugay nang gipanaw o gibalibaran sa daghang Kongreso sa miaging mga tuig. Kini sa lamang ang atong mga update. Magpadayon lang sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tang tanan.